O mga bata, maingon din yung mama, unsay gikabisihan sa mga bata? Ha? Cellphone. Ilabay na cellphone, oy. Ang teknik ana no, ayaw tagaig kwarta pangpalit og data. Ayaw pag-internet sa balay. Mag-games gihapon no. Cellphone yun na. Again, dili gina problema ang cellphone. Naa na niabot na sa atong generation karon for a reason. Ay mao man na ang abot na sa pamalandong sa tao, invention, gasa gyapon na. Pero kung gamito na gani sa dili mao, maguba gyud ang tanan. Naay cellphone gamiton so for communication. Ngano di makakatawag si mama magpangumusta diha? Ma okay pa ka ma? Okay pa bisan pangumusta lang. Again, na ko gi-share ninyo diri nga usa ka 80 years old mother naghilak sa konpisal. Father, ang akong mga anak gibiyaan ko. Ang gaatiman nako puros mga silingan, nagpakaon, naghatod og mga pagkaon. What if dili ka hatod og pagkaon? Asa man? Pero ang usahay tanawon po na to, nganong gibiyaan sa anak? Pero in our gospel, in our readings mga igsoon, kung namati mo, nindot kayo. Nakadungog mo sa unang pagbasa? Nakadungog mo? Unsay giingon sa unang pagbasa? Sa sirak. Nindot kaayo. Ingon dire, gihatagan ang mga anak sa katungdanan sa pagtahod sa ilang inahan. Kung tahoro ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong mga sala. Huy, mga anak, di magtabi. Paminaw. Kung sa gingon, kung tahuro ninyo inyong amahan, inyong mga ginikanan, kamo makabayad sa inyong mga sala o pasidunggan ang inyong inahan, nagtigom kamo sa dakong bahandi. Kanindot anak. Kung ang imong ginikanan karon giango-ango, mama nimo wa na luoy kayo. Wa na ibuot, mangisog na, mga saba na, less patient. Kung sa may buhat ko nimo anak, sa bukad, sa mama, sige, diba, magreklamo man ta. Naapa ba yung mga anak mo, atiman sa ginikanan ron? Naapa ba? Naapa. Maayo kay naapa.